Mga sandal, nakatahi na siya. Look. So, nagpalit ko ani guys. Tulo ka buko. Tag 20 raman. Dili, ang isa 20. Ito, mga sandal. Hi guys, good morning. Nag-ulan diri guys. Sao ni pagkamalas akong nilabhan ani. Ganina ni kuan naman to guys, ni pakita na si haring araw at biglang umulan. So today is Sunday guys, muli na pug ko diri. So siguro mga next week di lang sa ako pumuli guys kay kuan. Nagsunod-sunod naman to pila ka week na nauli ko diri kay kuan, dire ra ko manglabas ako mga bulingon guys. Siguro next week di lang sa siguro ko mauli guys. So I will tell my mama na hindi mo na ako uuwi guys kasi 23 ra daw mi taman mag kuan guys magtinda. So 23 ra ko taman pud magluto dito. So after ana guys muli na ko diri sa kuan sa amo ang Pinoyanan diri sa bukid. So karon is ako na lang ni ipakita ninyo guys katong mga napalit na ko kay kuan man wala na ako mabidyo gabi ilagi kay ngit. So anyway nagpalit ko og kuan guys kanang pot holder. So nagpalit ko og upat ka buok guys. So mo ni iyang kuan mga color. So tag 25 ang isa guys. So bali 100 na akong gipalit. And then nagpalit po ko og hanger. So kani nga hanger guys is kuan kanang nay ni palit dito ba namili pog hanger dayon ni recommend siya na guys nga nindot daw ni siyang hangira kay dugay maguba. And then mao po ni iyang gigamit mga kuan kay nagtinda-tinda po siguro to siya guys. So nibalik siya dito ni palit siya gingon ani kay lig-on lagi ko na. So ako nangita po kog mga maayra po nga hanger and then lig-on kay kuan ano dita magsige og palit-palit guys na. So nag-recommend siya na ako nga maayo ko na ning hangira kay mao ni iyang gigamit sa ila hanger sa iyang masanina sa iyang mga kuan mga tinda ko nung so hanger. So palit ko og duha ka dozen guys. So tag kuan ni siya guys tag 56 ang isa. So black akong gipili, black yang color. So I hope dili na siya mga balik guys. And then nagpalit ko og kuan guys 3 ka pugong kani guys giga where ay kanigi pasag akong gigamit ang isa guys. Asa man to? Ang isa ni guys ako nang gigamit katong murag color yellow. So kaning isa ani guys ako ni siyang ihatag ni mama. So tag 20 akong palit ani guys. Siguro magpalit ko ani next time kay usay guys namin mga kids diri ba nga manhi sa mga og pinaskuhan. So maghatag lang ko nila og pugong guys. So anyway manghalay na ko kay malubaran unya ni ako mga kuan guys mga panglabhan. So update sa to nilabhan. So gibalik na kog pagawas ag ako ang nilabhan guys. Hi guys, may udto. So nagluto ko pa ni udto na mo guys is already 1 na ng hapon guys. So hindi ko na malaya na guys na alas 12 na pala kanina guys. So
ano ko nagsaing, and then nakapagluto na pala ako ng ulam namin. So, si Papa naliligo, si Mama kumakain na, pinakain ko na si Mama kasi alauna na guys. I take my time guys kasi ano na guys, wala na akong oras kasi mamaya mga 3:30 siguro guys, aalis naman ako papuntang city. So, tapos na akong maglinis guys sa aming ref. So, mukha na siyang bago. Sobrang linis na niya guys. See? Wala nang ano, wala nang mga alikabok, mga mancha-mancha guys, wala na. Ang laman. Yan lang yung laman ng ref namin guys. Siguro mag-ano ako guys, grocery ng kaunti para ilagay natin sa ating ref. Ito yung isda na nabili ko guys. So tilugon man na siya guys. Para panudaan nila diri. So malinis na siya guys. So mag-grocery ako ng kaunti guys para may laman yung ref namin. So that's it guys. Ambot. Dito ta mo agi din na may chicken sa baliser. Oh. Palit ko sa amin guys, 125 na sila yung mga frame diri nindot. Nice guys, 155. Oo, daghan, pero mas nice ni guys. Oh. Aming kapitol guys. Nindot kayo. Ano oh? Ito kin. Ito picture. Ato dito. Taway lang Christmas tree guys for the first time. Grabe kanindot. Puno dyan nag-balls. Oh. See? Ganahan kay ko guys. Nindot kayo. Nice lang decoration this year. Oh. Ay, ako ka pikas day. Oo. 3 kilo ba? Yes, guys,